Pananglitan og ikaw nagpahayahay dito ka bakaha sa Trans Central Highway. Unya wa ka kahibaw gipitik-pitikan na ka dito og video. Ang nahitabo pag swipe pa nimo sa imuhang cellphone, uy, ang imuhang dagway naa naman sa Facebook o naa naman sa YouTube kay gigamit nga content sa uban nga mga content creator. Di na pwede. Kalapasan ka na ubos sa Data Privacy Act of 2012. Ang mao nga balaod nagmando nga kun wa gani pagtugot gikan sa subject, di ka pwedeng kuhaan og picture o di pud ka pwedeng kuhaan og video o ang imuhang naong ug uban pang information i-post ngadto sa social media. Ang teknik sa mga vlogger, sa dili pa sila mo pitik-pitik og video o mukuha og picture, mananghid mo daan ngadto sa inyong kuhaan og hulagway aron dili mo maigo sa Data Privacy Act nga doon na ra ba nagsilot usa ka tuig nga pagkapriso labing ubos.